minister to us directly to our hearts and change us, Lord, the way you want us to be. Gina-bless you, amo kang kasalamatan o ginabayaw ka aning mong kaliwala. Ikaw lamang ang Diyos nga ang ayang pasidungan, pasalamatan. Ikaw amo ang gibayaw, Diyos sa mong kaliwala. Karon, inyamang giampo, pinagi lamang sa gahom, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Laigo na ngalan sa Ginoo. So natingala mo namin mga bagong naong na nakita. Nakita namin ninyo katong anniversary nga dahil mga on. Ano yun ni mga nauna? Mga asay ni. Asay simba tuwa ba? Hindi mga asay karon. So, nakita diri sa kabungkuran. Wala may nakop na to diri. So, wala nang naka sila diri. Salamat sa Diyos. Kapag ginta ni ubay-ubay pero di siguro kagawas. Kita-kita lang mo sa talaga na nga lang sa Ginoo. Nagtuo ko nga kabuntagon na ay pinasahi nga mensahe ang Diyos alang kanapa. So welcome ang matag usap, pigpikan imong tapad nga malinaw tas pulong sa Ginoo. Kung higit siya malinaw, unya doon kayo ka, sikuhang hinay lang. Kailan ko siya? Ay, hindi na nakabalik sa lado nila. Nagdulit. Lagi ka na nga lang sa Diyos. Kung na may mga Biblia din na, abrihin sa Marcos 8. Marcos 8:34, tama ka 35. Marcos 8:34 padulong sa 35. Sige. Kisa na ibinisaya diha nga pagkahugat. So, sige na ran. Kasi kagit ran para makadungog ko diri. Unya gitawag ni Jesus ang katawan ug ang iyang mga tinunan ug giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinunan, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Mas ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. 35. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an noon ini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi, alang kanako ug sa maayong balita dili mawad-an ini. 36. Unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Wala gayon. 37. Walay bisan unsa nga ikabukti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Alright, salamat sa pagbabasa ng pulong ng Diyos. Nagapanalangin sa pagbasa sa pulong. Now, kung tanaw na to sa 34, gipundok ni Jesus ang iyahang mga, basta yung gipundok? Iyang mga kahoy? Ha? Kung sa'y tinuluan? Basta yung gipundok? Tinulaan. Dili, tinuluan. Laim na bata istorya. Kanain yung translation, murang lain galing. Mura magnanapok ang lubi si Jesus. Ara, tinuluan mo na sa inyo ha. Tinulaan. Para sa di ba? Natapok ta isip mga tinulaan sa Diyos. Okay? Tanawa sa iyang gisubay. Kung gitawag niya ang panon sa katawhan. Katawhan niya ha, dili ni katawhan sa ngit-ngit. Uban sa iyang mga tinunan og ingon kanila. Kung kinsa ang buot musunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon o magpas-an siyang cross ug musunod kanako. Una, magdumili ka sa imong kaugalingon. Ikaduha, magpas-an ka sa imong cross. Kung ano man yung mga cross, ipang-pintas man lagi. Ay, wala pa nakasunod. Sige na ulan eh. Kaya ipintas pa na cross. Kaya gisulti rin, kipas anon man. Awar ang yung mga cross. Gibilin sa karsada. Alright. So, kining cross nga, giskutan na Ginoong Hesus. Dili ni ka ng cross na makita nato ba sa sinyalis nga naay menteryo, may simbahan. Duha ra man kadapit nga naay cross, simbahan o menteryo.
ama mo ganahan mo tan-aw nga cross, ang simbahan sa cemetery. Akong cemetery una-una lang mo. Hallelujah. Kanang mga Muslim, mahadlok masuko na sila basta makakita sila ng cross. Manang ganahan na sila makakita og simbahan sa Kristiyano nga walay cross. Kaya para nila basta cross gani katod batang gidala diri ni Magjilan sa Pilipinas nga cross. Mao man tay timailhan nga nakatibulaag ang mga Muslim. Unang basta mingon gani ka Christian ka, namyatay tanuanan sa mga aki. Pero may kag born again ka, Kristohanon ka, ana, friend mo ana nila. Unang sa Marawi, basta mingon ganito Christian ka, na di ka magdugay, patay ka. Pero may kag born again ka, buhi ka. Kaya naman, ang Christian sa Marawi, musuyo, musigarilyo, muinom. Ang born again, di mo sigarilyo, di mo siyabo, di mo inom o makaubog. Mo na diferensya basta naa ka sa Marawi. Pangutanan gani ko na, ana Christian ikaw? Born again. Friend ta. Basta born again ka. Pero na Christian ka na. Mo din na siya. Kistingan na to, bubuto ba? Pagbubuto. Pa. Alright. Na doon ay pastor sa Africa, kainan niya yung mga membro na karong Domingo, dalaan ninyo inyong problema sa simbahan. Kanang cross ninyo ba sa inyong pamilya? So pagka Domingo sa buntag, natingala sa'yo kaayo ang bana dito, naglukdo siya planggana, pero ang suot sa planggana, iyang asawa. Ingon dayon ang bana, Pastor, mao niya akong cross. Ayan eh, gawa niya gibundak ng langgana. Salamat sa Ginoo. So, napatay na nga bot mga brother na tapos panao. Dahil lugar. Okay. So before day ko malimot, ang uluhan day ani nga po ang mensahe karon. Ang tinuod nga mga tinun-an ni Hesus. At okay, pahilo na sa kay gikan pa ni sa Canada, mapay pagbunggo sa plano dito sa Gimo. Okay, ito guys. Kahapit pa si Nang Salvino. Okay na mga brother, okay na? So, ang uluhan ani nga mensahe, the true disciples of Jesus. Ang tinuod nga tinun-an ni Hesus. Ang isa may tinuod nga tinun-an ni Hesus diri, itaasan niyo naman. Tinuod na tinuod. Amen. Ana tinuod. Basta kay usa. Wala tinuan. Ha? Tinuan. Tinun-an ha, tinun-an. Dili tinunuan. Ano atong klaro? Wala ka lang ka. Okay, ang Christianity, paminaw na mo. Ang Christianity niabot sa Pilipinas dili sa panahon ni Magjilan. Dili si Magjilan mo ay nagdala sa Christianity, pero kung ibase na to ang history sa Pilipinas, si Magjilan mo ay nagdala ng Christianity. Ang Christianity nagsugod katong ni anhi si Hesus sa kalibutan. E may tag kanus-an na found ang Christianity atong 1521. Di ba kanta na ni Yoyo Villamino? In March 2015-21, Magjilan discovered the Philippines. No, it's not Magjilan discovered the Philippines. It's the Filipinos. Di ba kita man? Yang na bitang gitawag ng Pilipino, yagaan naman ng Pilipino. Kani bang gagmayng tao ba? Gagmatoy ang kanang Pilipino, ang puti pasabot, gagmatoy. Kawalo-balo na ba ng Pilipino mo? Kanang Pino ba? Gagmatoy. Di ba? Ang mga Espanyol, tag-as kaayo. Puti, tag-as kay ilong. Ano yung tag-as ng Japon? Kamoy na mo na nawa ko na. Pakasad ko gito. Na, mistis ako sila kanang nindot kay sila kutis. Mabitan ng atong mga apelyido ng mga karaan sa una, kanang mga apelyido sa Cebu, mga Iyas, mga
karaan gina sila mga apelido sa Cebu, mga inot, mga igot, mo na karaan nga apelido sa Cebu. At yung mga apelido nato bro, mga Aquino, mga Putis, mga Espanyol na nga mga apelido, kanang umbak ang motisan. Kanang ampo, biblical ginang apelido nga na. Asin, apelido biblical gyapon kay kumumadag asin, wala na ikatimpla. Salamat sa Ginoo. Now, akong masabtan dapat mayon ganito kalusan na diskubrihan ang Christianity when Jesus came to this world. Pag-abot ni Jesus diri sa kalibutan. Awa, unsay rason ni ari si Jesus kalibutan? Unsay rason? Gugma. Ano? Bantay ka ganang nahigugma ka, di ka ganahan mapalayo niya? Indot gini nga topic lang. Basta ka, di ba? Basta mahigugma ka, di ka ganahan mapalayo, no? Di ka ganahan mapalayo. Kaya nahigugma man ka. Masukok ka, tanaw-tanaw, nuglangin. Masukok ka, payungan sa lain. Kaya nahigugma ko ka. Unang diri sa simbahan, magpaduol gitag maayo kay nahigugma man tas Ginoo. Katong nagpalayo. Sayo mo sa sunod aron nahigugma mo sa Ginoo. Yeah. Now, ang tinuod nga Kristyanismo gimarkahan na sa pagpanudlo. So man kung wa ta tudoy ampo sa una bago pa kung batan-on dito tugaan. Basta gani mag-circle nga gani na mag-united ka kamot. Akol ba ang nagigugma ayo aron? Ano naman manudlo pwede nakisip ang puot. Ikaw ang po. Sa una. Ha? Aron na itabo sa una nga doon na youth camp. Mangimbitar na gini sa unang mga dili taga-simbahan ba? Kaya padulaog basketball, padulaog volleyball. Kanya naman yung devotional pagkakadlaw. Kanya, versikulo na yun. Kada usa muhatag versikulo. Isa, Romans 3:23. For all have sinned and fall short of the glory. In English pa. Kaya katong mga giimbitar, wa man gid siya nahibal ang versikulo. Pero kay hapit naman gid iyang turno. Kurog-kurog na siya. Iya nahinumduman ang bahas kay ilang gisakyan. Bachelor 316. God bless our trip. Sa bersikulo. Sa bersikulo, di ba? Kada sakyanan makakita ang God bless our trip. Kita mas dito sa amin nga na ay marka 316. Bachelor man yung isa. Di ba bachelor pa itong nabiyahe sa una? Before ano Super 5, rural, bachelor na sila sa una. Bachelor 316. God bless. Ang mura sa bersikulo. So kung walay mga pagpanudlo, kung wala ka gitudloan, imposible matapok mo nga rin. Tudloan mo unsaon pag-ampo, pagdaig, pagbasa, pagsabot sa pulong sa Ginoo. Sa dihang mo ang kunta nga nahimo na tang kabahin ni Ginoong Hesus, ang musunod anak kining pagtuon. Kining bata, bagong na tao, nami ra gina perminti kuguson. Pero samtang magdako na, hoy-hoy na kay sige kugos. Gunang ibutang sa dimo. Kaya ano ba? Sige kag kugos, muhila, ibutang, muhila. So musayaw ka. Sige hila, di mo kanta na pud ka. Kahila diya po ng bata. Diba, kapoy na nga parte sa ina. Pero sa diha, magsugod na gani ang bata o pikang-pikang, ganahan na ang ginikanan anak, matanaw. Kaya naman, gahamtong na ang bata o gatubo na siya. Now karon, ang atong pagkatinunaan ni Ginoong Hesus, tinunan ta ni Ginoong Hesus sa dili ta tinunan sa yawa. Ang unang nahitabo nato kay gugma malagi ang hinungdan nga naari siya tungod sa gugma sa Ginoo mo nang gipasaylo kaniya. Amen ba? Di ba walay laing pinakanindot nga mahitabo sa kalibutan kanang ingon ka ako na kang gipasaylo. Amen. Amen na. Murag di gid mo pasaylo. Di ba? Walay laing pinakanindot bisan pa gipurong-purungan kas daghang bahandi sa kalibutan. Kung naa gani kay sa laod nga wala na pasaylo,
walay kalinaw imong kasing-kasing. Amen. Walay kalinaw. Now, ikaduha, nakaplagan ka sa Dios. Kaya nga na bitaw, sa una manggod ang tao gusto mo kabot sa Dios. Hinumdum mo sa story sa Tower of Babel? Hinumdum mo? Kasi nakahinumdum sa Tower of Babel. Kato nagtukot sila taas kay building kailang kabuton ang Dios. Pero wa pa gani sila kaabot sa panganod, gilungis na sa Ginoo ilang mga pangisip. Nabasa ba mo aron ba? Amen. Basahan ninyo na sa Old Testament na ha. Giliso sa Ginoo ilang mga pangisip o wala nila natapos ang building. Karon, wa na sila nakasinabtanay. Pasalamat ang naay lingwahis Bisaya dito. Kanya naman, ang mga Bisaya nakasinabot, nakaingon, makapaingon, dito, akuyog sila. Ang mga Tagalog po, saan ka punta doon? Nakuyog sila. Kaya giliso man lagi sa Ginoo ilang mga pangisip. Kaya naman, walay makatugkad o walay makaabot sa Dios. Pero tungod ana, tungod lagi kay napakyas ang Dios ni Adan ug ni Eva. Sa unang tan-aw ni Adan ni Eva, pagkatabisan ni Eva kay gwapa kaayo, hamis kaayo. No. Pero sa dihang gitintal na siya ni Eva, ang Eva nga tamis para ni Adan kaniadto nahimo ng Eva aslom tayo. Huwag na ka na bitaw magka-relasyon, basta magka-daot na gani ang relasyon, wala na yung sweetness. Ipang bundak na lang ang mga pangalan. Alright. Walay laing naka-found na to, wala ka-discovery na to sa Ginoong Hesus. Ang atong founder, dili si Sobrepinya. Dili ng head sa AG. Dili na mo itong founder. Atong founder si Jesus. Amen. Ay ang atong organization wala ni founder. Nagtapok mo kani kining Baptist, Foursquare, Assembly of God. Basta tanang mga evangelicals nagtapok na sila sa Amerika. Karon sa disige sila daig sa Ginoo, nangabautismuhan sila sa balang espiritu. So na mauli ang Baptist, naghimo sila ilahang doktrinang ilaha. Ang Foursquare pod kanang gi-found ni Amy Simple McPherson, nagtapok pod sila ilaha. Kita mga Assemblies of God nagtapok pod og atoa. Mao nang pinakadako nga grupo sa Amerika, Assemblies of God. Bisan asa nga tapok o area sa Amerika, Assembly of God imong makita. Mao nang kung moabroad ka nya imong relihiyon Assembly of God. Now, kung John 3:16 ang pangutana sa embassy, kalusot gid ka. Pero kung John 3:17 be. Saan man na nato. Ngayon, sige, are you a born again Christian? You are from Assembly of God. Can you memorize to me that John 3:17? Wait. Let me read you first. Denied. Di ka makalusot. Yung sa lagi mo sa John 3:17. Di ari si Ginoong Hesus dili aron sa pagsilot sa kalibutan, pero sa pagluwas. Hindi. Bagsak. Yatong daog-daogon, John 3:16 naman. Wala basta mag-exam ganit ko sa una, kato mga dili common nga mga bersikulo. Aron yabag og pinangita. Kaya kung na-memorize na, kabalo karon. Now, nahimo tang nakaplagan ni Ginoong Hesus dayon, nahimo tang sumusunod ni Ginoong Hesus. Muna gitawag tag mga asay. Asay ampo toa, asay simba toa. Labi na gyud kung asay kaon. Toa. Kaya lahay sa diya kaya nag-ihaw tulo ka baboy, ya duharay bisita. Tapos ang apilan. Nakita biya mga Pilipino. Kaya walay sudan sa balay, maingon dahil ka, kakalita tagbalik-balik tayo ng humba. Bigay, mabiling dito, watay mada. Pero padungdungog na ito, pero kadalaan ko ka mga 2 kilo ko. Ang mga Pilipino, ginana tayo kita. Na expected na basta imbitaron nga kaon, pabawnan pa kita. O kasugasan nagplato 2 ka lugas, awa na, babaw na nakagpansit, ana.
Sa mga Pilipino handa. Now, ngayon, nahimo tang mainiton nga sumusunod na Ginoong Hesus. Mainiton ba? Amen. Mainiton. Kaya naman, bisan sa mga panghitabo, sa kinabuhi, sa pamilya man, sa kawadon man, dili na makapugong nato sa paganaw sa Dios. Amen. Hindi ka na nagbabungahon ka. O na, naanaday ka balo mo kuskus o gitara. Ha? Bisan ba kung sa kanindot sa gitara, basta way ka mao mo kuskus. Wagi gamit na. Ha? Wagi gamit. Pamito na, gibutangan na og unom ka kwerdas. Kanya kada kwerdas lahig angay. Kinahanglan angayon. Pamito na kita angayon kita. Di ba no? Ayaw anak, hindi ka angayan anak. Sabi lang ko, Pastor, bahala, giyabag ko. Kung di ko na mamili ng Ginoo dito o ganang maayaw mo kami. Wala, hindi naman ang Ginoo mo ay naaditas naman. Ang gitara, dalamas. Ang tingo, mandulo. Kung balik ko, di gani imong tingo, ipapilpil sa ng Brad Roger. Ipapanday sa. Nagikinsa para ba ning yabang og tingog? Mo'y konsultay mo kanta. Classmate ako sa una, kanang itang bakayo ba? Kanang bakayo, classmate ako na kana. So before may mag-exam siya ron, mangisnap ta kanang pick and berry dito sa may dool sa crown sa una. Ayun naman siya green horse, ako Sprite. Ay bugoy man siya. Kanta din siya dito medyo kit. Kanta yun, ang mga customer ng lingi. Abi nila, nag-ihaw kong baka. Karon ang score isa gatos. Ana dahil sa ron, sa nagbaan ron. So nindot kayo mong score, kada imong tingog. Ambot lang. Okay, so nagmabungahon ang atong kinabuhi. Ha? Maka-identify na ta sa unsay pagsulay. Sa una may man tag malapsa na kinabuhi oy. Pero karon bitaw maingon ta og isuwayan na pudkos Ginoo. Amen. Amen. Di ba sa una may nga malasa gid ang kinabuhi gid. Malas gid. Ana kay di malas gid. Pero dias Ginoo, walay swerte o walay di malas sa Ginoo. Ngano man Dios mangod siya sa panalangin. Diba mo na tong kanta no? Siya ang Dios sa panalangin. Ang panalangin makaangin, hindi naman makasimba sa kadaghan sa panalangin. Makaangin. Basta na? Makaangin din ang panalangin. Sabi na, imbitahon ka sa Iyos Domingo nga. So, ikaw, gila kong pambuong dito sa Kuan. Dito sa kabalita na. Paang ka maninay, hindi ka Domingo. Dahil human ka nang mabungahon, nagdilaab ka nga Kristohanon. Dili ni nagdilaab nga mangita kag away. Nagdilaab ka nga mangita kag kasangyawan. Amen. Nagdilaab ka nga mangita ka kag grupo nga magkatuon mo sa pulong sa Dios. Amen. Kaya ako mga kauban diri taga Palao, ang uban ano nila mga ligyaay lig shabu sa una. Mga drug addicts na sila sa una. Pero nadakpan sa Ginoo, labi na nang nakaputi daw sa naway na yung gwapo diya. Thailander. Kana, korte nang yabaga gid sa una. Pero gibag-o sa Dios. Amen. Tungod kay walay kanang di mo respeto ang Ginoo kung sa nakakayabag. Sa dakpo na ka sa Ginoo, madakpan ang giga. Ngayon, sa atong pagdilaab, mahimo tang matinud-anon diha sa Dios. Kabalo mo kining matinud-anon dili ra na sa daghan ka kwarta. Dagatang nahalinan ka baka, ngayon ka matinud-anon mo sa Ginoo, kinahalinan ko baka. Unya kung wa na kay halin sa baka. Di na ka matinud-anon sa Ginoo. Ha? Ang meta nang pinakaminungdanong gid sa usa ka simbahan. Naa ginang kasing-kasing nga mangita ba? Amen. Mangita aha dapit ng gaampo. Di kay awa ko'y panahon ay busy ko kaayo. Wala ba mo kung saan ang busy? Kanang DOSY. Ang meaning ana basin o lipon sa Yawa. amoy na ino. Oh, hindi ko basahin lang dito.
Ngano man, basta dili gani buluhaton sa Ginoo, abdik man ta. Ngano lagi ng pahina, abdik lagi ta kaayo. Una ay mga ayuda mo sayo tag maayo. Kung naalagi simba, dukay lagi ta kaayo. Wala na di pa maron. Tiga masad sa. Ano? Panalitan ba? O Domingo, manghatag diha sa ubos si Congressman og tulo ka sakong bugas. Sayo ka. Sigurado yung ako ray mag-tikaw-tikaw diri pagka Domingo. Ano man, ngayon mo, palagsaro na pasto, di na pinwinti mo rin Congressman. Manaas ang priority. Ano man, wala na din ha atong kasingka. Kasi mabitaan niyo sa Mateo, kung asa gani imong bahandi, to ako Tuwalag dang imuha kasing-kasing. kasing-kasing. Ang inauto inyong kasing-kasing nakakaroon dire. Amen. Wala na bilin dito sa inyong balay ba nga gi-charge yung cellphone. Yoo, mabuto to na. So na wala nalisimba mo nga nabilin yung cellphone naka-charge. Ano? Kayo sa ka membro ba sa simbahan ba? Pag dayong wali, niingon siya sa pastor. Pastor, time sa pastor. Muli sa ako kay ako din kabaw wali na ko nahipos ipatuna ka tuon. Alas 9 alas 10 ipatuna na bagay ng kabaw. Oh, Eh yun. maghamos na. So ningon ng pastor. Sige brad. Eh kung mamatay nato imong kabaw, ako yung basura. Doon uli ang membro. Layo man nilang balay. So pagpagita niya siyang kabaw nga to sa iyang gitigwayan, wa na diyang kabaw. Isamot ang iyang kabalaka. Subay pa niya sa lunangan. Tuan ang may sa lunangan. Kaya nakabadbad man dahil sa pisi. Naibot ba itong kuhan ba? Gihitan. Ana dayang siya. Wa pa ka na ulit. Kadungo kita tapos wali ro. Kaya abi maguna to, dili pwede himuon sa Ginoo atong gihuna-huna. Wow, yun. Dili na kaya sa Ginoo buhaton ng ibton ng gihiktan sa kabaw. Kaya gali niya nagpalansang sa cross para nimo. Anak na ba noon imong cellphone nga ibaran out niya ka John? Ha? Ito, Diyos ko. Diba? Kaya daghang pa maagi ang Ginoo, maambakan dito sa iring ang charger, makamuta. Ala. Niya pag pispit ng pag-abot, 100% pa. Isa may nag-ibot ani. Okay na apta nakahigay ang iring sa wire. Unhan magunato perminti ang Ginoo kay usahay. Bright patas Ginoo. Ninyo una-una ang Ginoo mo'y naghimo ninyo. Unya atong kabuot ng Ginoo ba? Nalipat-lipato na to ang Ginoo panahon sa offering. Asa may sa Ginoo niya. Kapaw nga piso. Hindi piso nga kapaw sa Ginoo ni. Pero kaning violet. Ay, ang isa pang Lord niya eh. Ano kayo pa na? Basta sa Ginoo, tihik ka kaayo. Pero bitar tuan atas ospital, inigbil na to 80,000, mo yun nga, God will provide. Problema nga kayo sa Ginoo mo. Pero tinghatag na to sa Ginoo, mamili tag kulor. Kaigit na lang ang kabel pinis niya. Kaya ang tight niya, kato ng T-I-G-H-T, tight niya, hugot yun. Kaya itong tight niya, T-I-T-H-E. Kaya tight, dito ikapulo. Sekreto sa panalangin, mahimo bito mong matinud-anon. Anong tinuod mo maghatag sa iyong tights? Amen. Ayaw mo pamutmot sa Ginoo. Okay. Si pastor malipat, ang treasurer malipat na. Uy, ang Ginoo. Try pa na summa cum laude ang Ginoo. Kung kamo summa cum laugaw. So ang Ginoo din nato na mabutbutan, no? Nahalinan kag 50,000 ni tayo sa kag 1,000, wa ka na libo. Kabutbot pero ini mo gakaon kag bakak ba sa imong unya ang sobra kaon ka. Unya namutbot kas Ginoo. Ayaw na lang paghatag kung butbot gali. Ayaw na paghatag. Kaya sa mamutbot bitaw kas Ginoo. Ayaw pamutbot. Matinud-anon, no? Matinud-anon ka dapat sa Ginoo. Amen. Ano? Nira pag sulayan ta, mangluod ta dayon. Nya kinira ba taong sigig pang luod kay luod kita nanong naw. Nawala ko na inyo taong nang luod.
Di din naluutan ako. Wala na? Tanawa ka na mga bata, sige mugtok. Sige pangluod ba, kaya wak panitig cellphone, kung kahit-kahit na cellphone. Di gamiton ako na pang-online. Pero pila ra ka oras ang online. O dito nagburat ang mata. Paduduo na yun. Para palitan. Tanaw ni Musos, luura, may gignaw ang mata. Wala kaya mo sige pang-luod, aro di mo luod, tanawon. Na mato ta sa mga puntos nga itong pamalandungan, karong kabuntagon. Hubo, naman ko mawali ba? Sige pa mo bato, mahuman naman ko. Number 1, kaya akong gisgutan ganinyo, kini mang tinuod nga tinunan ni Jesus. Only a disciple can truly obey the great commandments. Ang tinuod ra nga tinunan maoy makasunod gyud sa dako nga kasuguan. Unsa ba ning dakong kasuguan? Ha? Unsa ning dakong kasuguan sa Dios? Mateo 22:37 ngadto 38, pareho dag abre din na. Mateo 22:37 ngadto 38. Tanawag unsa nang dakong sugo sa Ginoo diha. Sige na ako na, pareho. Kasi naka-abre ko na. Mahulumag antipara. 22:37, 38. 22:37, 38. Sige na. Jesus ito ba higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong hinauna. Sa 38. Kini ang labing dako o labing importante sugo. Okay, tanawa. Mateo 22:37, 38. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, una-una o kalag. Higugmaon. O bito lang sa una bitaw. Ang simba ninyo diri, mao ni unang ako na mathan sa Assembly of God nga daghang ikanta. Unang pag-abot akong Cebu, ang kanta tag-usa na lang. Ito uri mo na iko sa Ginoo na manganta mo tayo tag-usa ha. Yung manganta mo video ko ha, maghapon. Ba? So, mo na gina ako namatan sa Assembly of God nga simbahan nga manganta tag 5 ka paspas, 5 pod ka hinay. Nya pero connect na nga mga kanta. So una di ako nagpuyo ilang atiros. Naman to sila kaset tapat sa akong higdaanan. Ini ka alas 4 ka dawn sa una, di ba? Naman na resulta sa high alay sa una. Ako din ang ipa-tukar rito FM. Iya din palungon. Hindi sa, ayaw nang kantaha kay Dota na. Sa din niya itong kantang pang Ginoo, from the rising of the sun to the moon. Mga kantahan ko naman tayo, mga mango, ano yun, kasabot. Pagi pabalik-balik niya, paminaw na ako. Kaya pasimbahon na yung tiya. Pasata sa simbahan, Kulis, Bernes, and Domingo. Ito nagsugod akong Kristohanong kinabuhi sa dihang nagpuyo ko silang tiya iti. O mauna nga, dako kay kong utang kabubuto na nila. Tungod kay ang pagpuyo na ko sa ilaha, mo'y hinungdan nga nakaila ko sa Ginoo. Salamat sa Dios. Now, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios tibok nimong kasing una o kalag. Ang sumpay ana mao kini ang pinakadako nga sugo. Wala dahil lang pinakadako nga sugo ang higugmaon ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. So muna kung musimba ta, apilon ginatong atong huna-huna. Apilon ginato atong kasing-kasing. Apilon po nato atong kalag. Dili pwede nga ang lawas rinaa ang kasing-kasing tuas balay. Ang mailan man na nimong tao nga musimba sa Ginoo nga kasing-kasing nabilin sa balay ang pinakpakan. Lipay ko dako.
Bantay mo na sa unang nakatanaw mo sa salida sa una sa sine ba? Katuwa pabituan ng mga DVDs. Sine ba? Di ba di ka ganahan magyaw-yaw sa kilid? Ato na sine. Giguroy niyang babae Brad, giguroy niyang babae Brad. Namurag itambok na ginaspang-pang Brad. Ano saba makay mo diha? Bakit ulit yung usa? Magbuhat kang buta man yung kauban. Sa mga po, di ba? Sa dahil mag-guide tas Ginoo, di tagalahag disturbo. Amen. Concentrate na kaayo sa itong pagpakpak sa Dios. Ang atong huna-huna naga-ubay sa atong kasing-kasing, sa atong pagdahil sa Ginoo. Ano man, di nato malipat ang Dios. Di nato malipat. Amen ba mga igsoon? Amen. Murag hait na magay magtinanawa na ako na yun. Mo ni pinakadako nga sugo ang higugmaon ang Dios. Muna sa matag higayon sa atong kinabuhi, manaaman tay problema, o naaman tas kalipay, naaman tas kahimtang nga wa kang giganahan, ayo basula ang Dios. Kay gano man, ang giingon sa Biblia, si Kristo gani pag naog sa kalibutan, gihangop pa deses mga tao. Ginud-an man gani. Di ba ang tinuod nga tinun-an ni Ginoong Hesus, kung nabayon kag bato, basli og tinapay. Tinapay. Kuya, nahitabo na ninyo. Na kung nabayon kag bato, basta nimo tinapay, so daghan na kayo nanindag panron dire. Di kay kung nabayon kag bato, dalas barangay. Hindi na insakto. Hindi na insakto. Kaya pagigugma na to sa Dios, kining kahimtang ba nga, gisulayan ang Ginoo pag-aris kalibutan, giluwaan pag-ali si Kristo, di ba? Una, ang tinuod nga tinun-an sa Ginoo, basta sagpaon ang naong, di mo balos, istingi kinig sagpa, imong tapat. Istingi, pag mubaos ka di na tinuod nga tinun-an, bagos madihan ta na kunya. Salamat, Pastor Alicel, as Pastor Sherwin, kanang mubaos inig sagpa, pabilin, bagos tadi na ulit. Awa mo kasi na sa gingon niya sa Ginoo dahil. Ha? Pagsalpaay. Tungod kay dunay usa ka senaryo, paminaw mo ba, paminaw. Dunay usa ka nagwali babahin sa gugmas Ginoo. Nya karon yang giwala gisagpa niya tong nagwali. Ni bahos man. Ang pagyan mga 15 siguro katawo nagwali niya, ang 14 nasagpaan gid niya. Unya gibawsan pud siya. Baka ika-15 na pagsagpa niya di taon man ang pikas. Sige pa, ganahan pa kasi. Sige pa kaya. Ito napunan. Pagkauman, ingon na itong nanagpa. Asa dapit ang simbahan. Kaya di ay sulayon radi ay ta. Amen. Ganahan mo magpasagpa. Linya. Hinahinayan ron ako, balik 50 kilos sa manihana, 50 po ana. Ano man? Si Kristo giluwaan. O niya panguta, sige luwaay daw na imong tapat. Nagkuon puli ang kulihat din. Diyan mo ako Kristohanon ko. Bisan unsa ka lisod nakalagat mo sa Ginoo. Si Pedro dito, giina sa Ginoo. Hoy, bro. Ay sa dro panghambok dro. Sa di pa mo tugaok ang manok ug kaduha dro, ilimot ko nimo sa makatulod dro. Sa di gyud noon. Di gyud noon. Abot sa higayon, di mi kauban anak. Di mi kauban anak. Labaw nang di mi kauban. Lag anam og palayo. Ha? Pastilan. Ang paglimod sa Ginoo, bote pasabot mauna nga wa na ka nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Okay? Gusto mo mahimo tinunan na Ginoong Hesus, kung sa taon mo unya pagawas niyo dire itaon gyud ang pikas. Kay pagkasunod domingo, kanang managpa nimo mosimba na dire. Yan mo testimonyo dayon ka. Kana bitaw na askilid nga isog kayo na ho. Una nagsagpa na ko domingo na isuot mo ko mo baos.
yan, hindi kayo, sa pagtuon niyo muna ko, dogo ko ng gigaan. Hindi na ba ako ng kapitan? Laban yung kapitan. Hallelujah. Mato number 1 point, only a disciple can truly obey the great commandment. Amen. True disciple. Maot ang Diyos. Sa tibuok na mong kasing-kasing, una-una, o kalag. Ikaduha nga punto itong papalandungan. Only a disciple can take part in fulfilling the Great Commission. Sa Binisaya pa, ang tinun-an ra ni Ginoong Hesus maoy makapaambit sa pagtuman sa dakong kasuguan. Now ganina ang dakong sugo unsa ganito? Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, una-una og kalag. Karon unsa man ning Great Commission kining dakong sugo unsa man? Awas ta kay bawo. Great. Masulti na lang kay Ginoo. Now, Mateo 28, tanawa rin niya, Mateo 28. Unsa di ang Great Commandment o Great Commission? Dako nga tahas. Tanawa ha? Obedient. 19 taman sa 20. 28, 19 taman sa 20. Kisay makabasa. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himuha nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. O tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong sugo kaninyo. O dumdumi ako, maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Alright. Ang Great Commission, go and make disciples. Walang pag-abot nato sa discipleship training. Ay mo ba ni pinakalisod diya at tuon? Kana bitaw magtuon bitaw? Mag-Bible study, wain mga pero. Pero kung ay nag-birthday, bisang wa imbitara, tunga. Pero ngayon, ay Bible study ito ilang kuwan. Ay pakanindot ana. Uy, kabalo ba mo kung dili na kabalo magtuon sa pulong sa Ginoo diri sa kalibutan? Sa langit, magsige na lang tag paminaw tingog sa Ginoo. Dili, di watay panahon. Kung di ka kabalo, mudahig sa Ginoo diri sa kalibutan, unya atong trabaho dito, magsigig dahig. No. Ay, so, di mo pag-adto dito. Pero sa atong construction worker, ba, nang-apply siya dito sa site. Engineer, mga-apply kong trabaho. Na engineer, puno na Brad. Ingon siya, sayo na engineer, magpatay kang usa. Karon bakampihan. Na ba? Ngita gid siya kumaagi. Unang kita sa atong pag-alagad sa Ginoo, ayaw wala ta ang Ginoo nga maoy mangitag paagi. Gihimo na nay ang trabaho nga giluwas kaniya. Di kami ngon, murag wa man ko tandugas Ginoo nga muampo ron, na di na sa ko muampo. Wa ka nalipo. Murag wa man ko tandugas Ginoo nga mutahit ron, halinan man ko kupras. Mo-opering na ko niya. Gipata ang Ginoo. Nato na malipat ang Dios kay ang Great Commission gaauhag nimo, gasugo nimo nga panglakaw mo. Amen. Panglakaw mo isangyaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Di pa gani ta kalakaw sa busluton. Hanto. Di na ta katabok gani pa kita ka-update. Ya, pastor adto lang ko sa Japan mag-missionary. Kaya para kung di ko madawat, mag-Japayuki na lang. Ay, diri una ta. Diri una ta. Kanabi ta mong pagsangyaw sa karsada kada Martes. Klase-klase lang mga tao among sangyawan. Nay nanimahong sinigang, aslom na kaayo. Pila na kaadlaw ilang sinina. Maoy ang sinina, maoy ikatulog, maoy isuroy. Basta na sa maoy yung sinina. Balik-balik. Hindi doon na mo, kaya di man ni magdungo, kanaalay mga sakyanan mangagi, idulit yun ang dalunggan sa among baba silang dalunggan. Mura na yung sinigang nga upat na kaadlaw. Maslom na tayo. Pero wag man tayo pili sa tao. Amen. Ay makigakos pa gani. Salamat bro, aribo bro. Gakos pa. Kaya among ato na silang iwakli, makaingon silang mo rin nahigugma. Bigay mo ko agwantas mong baho. Ala. O nang gugmas Ginoo bisan kinsa. Ato
Kung nag-Bible study ko sa parlor. Ito sa parlor, ang mga nanarbaho niya, mga bakikim na. Kailan mo bakikim? Manok bang binabay? Wali na ko kaluwasan. Ingon dayon pastor, ingon rabas tibuloy nga di daw mi maluwas mga bayot. Kaluwas ay. Wa man nag-ingon sa Biblia ang bayot di maluwas. Kumudawat kas Ginoo, luwas luwas di pastor. Dawat kas Ginoo, dawat pastor. Ade ba? Kay ingon din ang mga bayot nga aw di ni pasudlon sa Ginoo sa langit diha kami sa panganod. Sakay kami sa rainbow. Umba tayo na ilan. Hindi daw sila dawaton sa langit. Slide na sila sa panganod. Sa rainbow. Wala po tayo bayot ng pastor. Kami be maunas langit. Kung ano man. Nag-decorate pa mi dito. Nasa din mga tumboy, mas labaming mauna, mga amoy manidaan. Sige, mag-una mo. Hallelujah. Ang sugo sa Ginoo, ang dako nga sugo kanina higugma ng Dios. Karon ang taha sa Ginoo nato, isangyaw ang maayong balita. Amen. Isangyaw. Ayaw isangyaw ang daotang balita. Katong mata sa agta nga nalata. Ayaw na isangyaw. Ang baho sa laing tao, ayaw isangyaw sa laing tao. Kay ano man, ang balita ron, kusog ka ayaw mulupad. Kusog pa sa Philippine Airlines. Na, kusog pa. Ang lupad. Ano ito kanibal? Ha? Wala ba mo ang chismis karon kami na mo may 12,000 ang piyansa. Pagbabatod-an niya ikaw ng chismis daw niya dili na tinuod. 12,000 ang piyansa. Mo nang pag-andam na lang mo daag 12,000. Bikay gyud mga istoryang may mga hinungdan. Nga naman ang 12,000. Bugat kaayo. Pila na nakasakong bugas? Uno. Uno na nakasakong bugas. 2,000 ang sako. In fulfilling the Great Commission, only the true disciple can take part of this. Maura, true disciple. Ano bitaw sa una, gituduhan mo sa papaglungag o mais? Mais man sa bukid. Sa gita, paghaling o kalayo, unya kami maghaling sa bukid, wa may gas-gas. Maglaksi kami may ng unas diya din, posporo na yun. Pagbukal, o sige, ayaw itupong ang bugas sa tubig. Ilinig mga anak sa tubig. Dayon o kaya pagbutok anak, o kaya rin bukagi dayon, 10 to 15 minutes, balik ka, luto na yung ginawa. Luto di pa, ikaw ba? Pagkaugma, wala na. Wala ko gitudluan. Kaya sa ito ang silingan, gipaluto, kamunggay siyang bana. Karon, butang na siya og mantika sa kalaha. Butangan niya ahos. Hagpat na siya kamunggay, gipaugan niya taman-taman. Giluno din niya kamunggay. Naglupad ang kamunggay. So, ba kaya nagprito. Kamunggay nga, uga kaya. Na, kinibit ang pagsangyaw, dili trabaho sa pastor lang. Nag-ingon bagod sa Matthew 28, nga mga pastor ay manangyaw. Ang mga tinunan mo ay manangyaw. Muna ang dili mga tinunan, magtinunuan. Hallelujah. Kinahanglan ta mo sangyaw. Dire o, nagkagay das gyaon, diring dapita, pagkadaghang mga tao na. Ay sa magtabok dito sa Palaong. Dire lang. Daghan tao dire. Ikatulong nga punto, before mo masuko nako. Only a disciple will produce another disciple. Ang usa ka tinunan mamunga usa ka tinunan. Na. Awarag ko ninyo ng kay Mito. Mamagin mo kasuway anak nga mamunga nag santol. Na. Mamunga nag santol ang kay Mito, imposible gina. Na. Mamunga giga.
Kano, kanang na mga tao nga imong gisangyawan, maunay magsuon-suon nimo. Unsa imong pamaagi sa pag-ampo, unsa imong commitment sa Ginoo, musuon na nimo. Ito dito sa Kamanggi bitaw. Naay pamilya dito nga akong gibisitahan ba. Ikaw Brad, pag devotional mo dito Brad. Sa pastor maulaw ko mo devotional dahil una ko pamilya. Kung maulaw ka imo man ang mga anak, pag devotional mo diri sugod unya. Sulayan ako pastor. Pagkasunod si Manat, chat na din siya nako, pastor, tabangi ko nga rin. Kung ano man, sa ang mga silingan, ni hangyo mo apil sila na mag-devotional. Kaya sige nilang panganta, kayong papanin sa ilang kanta. Tinangapil yung call, apil ni call. Walang kada Huwebes sa gabi namin dito sa Magi, na ubos sa terminal nga daan. So ang kasimba diha, dili mo ubos sa pulo kabuok, sagad 15 kados 20 kabuok. O sa hinungdan nga nakabig sila, nangantara o kanta sa Dios. Amen. Kanang mag-devotional mo sa inyong balay, it attracts people. Amen. Makaganoy mga tao ba kayo? Nindutas bilang mga kanta. Oy. Daghan ito daw. Ha? Kaya bitaw mga music sa inyong balay nga kantas Ginoo, it attracts people. Amen. So nagtrabaho pa ko sa Cebu sa una. Tagsa-tagsa na may computer. So dito sa ako ang computer, butangan ako to kay akong amo naman sa mga Christian songs, although dili siya born again. Na may mga kanta dito pang giro, gipaslak na ako dito sa computer. Pagkadungog sa mga kauban, nagdudot na girong namin. No? So kada gipuntag, ipa-play na nako, maminaw nila. Basta nila ako magpatugtog anak, may nga din sila, mingaw lagi tara. Kanya niya ako mga kauban sa trabaho, mga manyakis, inom sila sa akong manager nga pag-download mo diha mga vitamins. Yan, nag-download na sila. Nanghid yan sila na ako. Pass. Nabalog silang pastor ko. Pass. Ano si manager? Pasalida naman. Ako, kamo na bahala. Diya, Nas. So sa kay Nas? Ikaw sa kay Nas. Pass, guguhin mong tawag. Sige Nas, padayon mo yung debate Nas. We need to be, may matang good example sa mga tao. Amen. Good example sa mga tao. Kaya naman, we need to produce another disciple. Kinibitaw sila kung makauban. Di pa man nakabalo manangyaw sa una. Pero karon, tingnan ako, ikaw Bible study dito, Brad. Sige, pastor. Nga naman, nakasunod sila sa imuhang pamaagi. Maagi. Musuon sila. Muna bantayan sa mga ginikanan. Kay matod para ba sa survey, ang pamalikas wala nagsugod sa eskwelahan. Nagsugod sa balay. Ang batasan sa bata wala nagsugod sa eskwelahan, nagsugod sa panimalay. Para sa kong maestro sa una, sa Michaels, Lindayon, who are non-Catholics here? O sir, come here. Kung ano naman sir? Ikaw ampo. Ano ako man sir? Dagang kayo mga seminarista ako mga classmate. Ikaw ray ampo Perez. Kay inyong ampo di sumay-sumay. Ang ampo da ko na to, direct to God. Para sa pangusa ka, pastor ba nga? Ampo sa bana nga nasakit. Ano pastor, akong bana pastor, namilit na nagabi pastor. Ampo rin ng pastor. Ginoo, ikaw ang nag-ayos sa taga-Japan. Ikaw ang nag-ayos taga-Amerika. Ikaw ang nag-ayos sa taga-Singapore. Nag-abot sa Singapore. Nitiyabaw nga sa... This apa ko atot ya? Katong sa Singapore pa kapag hanggang sa kay kang ampo. Mag-ampo mo, basakit nun, ay naman paglaag-laag. Ikaw ang Diyos, pinalingin-lingin ba? Ikaw ang Diyos, nga nag-ayos sa Amerika. About Singapore, nitiyabaw ang tagtungod. Kay patay. Direct to the point.
Spoken ba? Ano ko, nagulhol man yung, boy, sabi ka, iba. Hapit ko, nasa di mo rin na? Si Papa dong, murag mamatay na gini. Paabuan ako, di mo dong. Ito, namurot ang ba ayo. Lo, sunod sa ampo, lo. Oh. Sige na siya ko. Pagkasunod adlaw, hindi pamata. Ha, kumusta yung mga papa? Lo, ayos Ginoo dong, nakapahuway na ko. Paulay na mo. Wala pa po, sa 40 na akong giampuan. 40 ni bangon, ang 40 ni pahuway. Kung gilaay na mo sa iyong kinabuhi, paampo mo karon. Ano paglangan, linya dayon mo. Ito bang gilaay ba? Talitang si Tayandong. Puli-puli yung pastoriko ato kan ba? Ampo dito ato. Ako dito. Lo, masalo. Time ito, alas 11, ako may gipaadto. Alam nga po, dalo. Pagkalaunam siguro ka, patay sa lalo. Anong ako magimatunong? Para beta na, kung gilaan naman sa kinabuhi, may problema, gitubag yung mga kapatampo, tanan yung buhat, di ma-acknowledge. Sige pa mo yung maulian niya. Pabili mo. Para ba, makapahulay ba? Ay sa 40 ko, 20 ni bangon. 20, wak na ni bangon. Wala. So ang tinuod nga tinon-an, mo produce another disciple. Wala mo kung sa requirement sa Ginoo para mahimo kang maayong tinon-an. Dili ang beauty. Sabay Bisaya sa beauty. Kanang kaanyag ba? Dili nang kaanyag nato. Charm on this. Dili nang kaanyag kanang ang ayan kay na siya magpastor kay gwapo. Pareha na mo di gwapo. Di ano yan? Kanang talented. Dili talented ang gipangita sa Ginoo. Amen. Dili talented. Nabita mi dito sa kon, sangyaw mi dito sa Iloilo ba? Tapos may bayot dito, mapatiging bayuta gyud. Ang iyang talent mukhaon og kalayo. Igawa sa mga kalayo. Ikaw sa isod ani mo ana. Mao gyud iyang talent ba? So sa sige na mo sangyaw dito, kami mga lalaki ang amo gyud masangyawan kun dili bayot babae. Kay ma-attract man ang mga babae namo ang mga bayot. Yung mga tisay-tisay pud ang mga kauban. Unay usan ingon. Ay na siya giapin. Kamo lang tudo. Hindi mo itong gwapo to isa. Hindi, hindi mo usan. Ito na. Iandama namin dito mga ilimnon, mga dagkang pagkaon. Kayo 14 naghahanap yun. Nagpatupi man ko ato. Giapingan man ko dito sa gawas. Ay, pwede magpakilala ha? Okay lang ha? Ito na. Ibitaron namin niya dito silang balay. Okay, lain na eh. Ulit na ako dito sa Bible School. Brad, bata. Atay missioner. Dito daghan yung pagkaon. Sa di pa ta magsugod. Ampo sa ta. Ginitay ta gamot. Ito na. Isa-isa may. Tulo man sila kabay. Tulo pag may kalaki. Suga ana-ana may. Kasugang-sugang. Ka-speak in tongues na yung tanan. Shaka! Ang mga bahay. Kuro-kuro sila. Pagkawaman ang ampo. Anak tayan sila. Sa ilo ami. Kaya mo huna-huna ninyo maot. Pero naluwa sila akong panahon. Dawat sila sa Ginoo. Nga naman, dili talent ang gipangita sa Ginoo. Amen. Labaw na dili intelligence. Dili ka bright ang gipangita sa Ginoo. Ay kung daghang bright, samo kaayo. Pingod, ay di ka kabalon. Ore, di ka kabalon. Ako rin. Bright na kayo. Pero katong, gusto naman ko magpatudlo. Pero ang pinaka-nindot gyud nga mahimong maayong kinunan sa Dios, katong naay willingness. Amen. Dili beauty, nor talent, nor intelligence, but it's about willingness. My question today, are you willing to be the true disciples of Jesus? Amen. Wala tayo lain. Nagalang magsisatanas yung sundon.
At kita ato ng Bible study ko sa mga purpose. Maaman inyong ganahan paminon, pulong sa Ginoo, pulong ni Satanas. Pero pulong ni Satanas, kamulay pag-istorya. Pulong sa Ginoo itong isbitan ko. Yes, Pastor. Karang del Carmen, nagubaldolaya, kita mao'y nagdala sa purpose nila. Salamat sa Ginoo. Anytime mo bisita ta, makasulod ta, makadala ta sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Dios. Yeah. Gaabre ang mga kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod, yung tinunan ni Ginoong Hesus, ang nagitong iyon kanina, nahigugma sa Diyos. Dayon, isunod sa iyahang nabubuton. Amen ka mo tuho, nakabuntagon, dasigon mo na ako. Adayon mos kinabuhi. Adayon sa pag-asta nga taliwala sa mga tagsulay. Ano man? Si Kristo ray atong paglao maning kinabuhi. Amen. Mapakyas man mo sa tao, mapakyas man ta sa isang usa, pero dito sa Dios wa kita kapakyasan. Oh yes, Jesus. Ay ko Dios. tinuod nga mga tinud-an nga makasunod kami kanimo sa imong dakop masugo nga maong pagigugma kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, tibuok namong mga huna o tibuok namong kalago Dios. Kung masunod kami Ginoo sa dakong tahas, Lord, nga maong pagpanglakaw o pagpagsangyaw sa imuhang pulong atos tanang tao o pagpanudlo Ginoo sa unsa Ginoo ilakda sa kasulatan o
O ikaw Ginoo, mag-uban ka na mo hangtod sa katapusan sa mundo. O salamat Ginoong Dios nga dili ka magtagod. Ginaministeryohan na nimo ang mga kasing-kasing. Problema ang mga suliran ang mag-isalaan kanimo. Kung diha kanimo anaa ang kasulbaran, anaa ang katinawan, anaa ang kalinaw, anaa ang kahusay, anaa ang kalipay Ginoo. Salamat o Diyos sa iyong pagsangkap sa matagusan ng kahapuan ng kabutagon sa tanan nilang gikinahanglan, physical man, material man nga panginahanglan, spiritual man nga panginahanglan, magatagbo ka o Diyos sa tanang panahon. Panalangin niya mga panginabuhik ng mong gipiyal kanamong tanan o Diyos, panarbaho, pangnegosyo, tanang klase Ginoo sa panginabuhik, pangumangan, mga panghayok, pauswagon o palambuon mo o Diyos. Karong adlaw Ginoo sa among pagtapos nini nga panimbahon, among gipiyal kanimo ang mga kinabuhi, among gisalig kanimo ang tanan Ginoo, hasta ang tanan Lord ng mga properties na nabilong namo. Ang matag panimbahon kay imo ang ginapiyal namo diri napita. Ang mga kalag ko Dios nga imong paaduan namo, among gisalig kanimo ini adlaw. Kay kini among giampo o gipasalamatan, pinaagi lamang sa gahom sa ngalan ni Ginoong Hesus na among Ginoo, among manuluwa sa tanang magaingon. Amen. Amen. Hallelujah. God bless and good morning.